Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, Mindanao, Pilipinas ug tibuok kalibutan. Mayong hapon sa tanan nato nga mga kasibya sa bisag asang bahin sa tibuok kalibutan. Sangan sa tabakaubanan sa Sibya TV, kini si Angie, Saniel ug maayong hapon kanatong tanan mga kasibya. Karong hapon na inyo may makauban sud na sab sa usab duha tunga nga oras alang sa paghisgot nato no kalabot sa pagpalakbo sa atong tagsa-tagsa ka mga negosyo. Atong gihangyo ato makasibi ang mauban nato hangtod sa alas 2 sa kahaponon. Today, natas buwan sa Nobyembre mga kasibya og lain na sad nga mga pagtulon kalabot sa negosyo ang atong sawan bilang sa kahanginan apan dinhi sad sa atong mga social media platform. So kung kamo nagtan-aw nagsubay sa atong YouTube, sa ato ang Facebook ug sa uban pa nga mga platforms inyo haming makita og ani ma-review pa ninyo, ma-repeat ninyo balik ang ato ang Sibya. Sa buwan sa Oktubre mao gyud kinatibuk-an nga ato ang nasugda na makasibya ang pag welcome ni kalabot sa ato ang mga guest dinilang gituki ang nagkadaiya nga mga lessons on air kalabot sa pagnegosyo. Ato nang padayonon ning mga mosunod nga buwan labi na nagka-duol na ag December daghan sad ang magsugod silang tagsa-tagsa sa mga negosyo. Busa karong hapon na sa nila yung makauban dinhi sa atong tulumanon. Apan sa dili pa ang ato ang actual professor on air at si pinaila atong makaubanan side from USC-KNN. At I welcome si Sir Devin Go. Sir Devin, maayong hapon. May hapon Angie, may hapon Kasibya, may hapon sa mga suping tigpaminaw. 7 weeks to Christmas. Welcome to Negosyo Ta Bai program. Daghang salamat Sir Devin Go. Maayong hapon ato kauban gihapon sa Negosyo Ta Bai, Ma'am Carmen Pyramide. May hapon sa tanan. Yeah, lipay ka iko kay murag 7 weeks na lang di eta for Christmas. Maghimo sa gug akong kaugalingong countdown na. So, I'm happy today to be with another Toastmasters sa ato ang radio program. Faculty members ni siya sa USC School of Business and Economics sa masteral niya kanang may kani siya ay kanang sa to gold honors ni siya sa iyang masteral sa Ateneo. Di wa gihapon may bisag unsag practice sa Ateneo. Yeah. So expect the best from him. I guarantee you that. Thank you very much, Ma'am Carmen. So, nana mo'y hint gamay makasibiyang sa background sa ato ang professor on air karong hapon na dinhi sa Negosyo Ta Bai. And also to help us, gawa sa itong professor, nindo dyan na experience pod from our KNN winners. Kaya makarelate yun ta sa ilang kaagi, mahibawan natin sa magiagian nila for the past years, and marag-in kay ni ang business ni Ma'am Jezreel Pitugo karong Christmas kay mga kakanin, pastries, buwang pagkaon, naganahan mo mabusog mo kasi ni-offer na tanan ni Ma'am Jezreel Pitugo. Ma'am Jezreel, maayong hapon. May hapon, Miss Angie, Ma'am Carmen, Sir Devin, o Sir Moises, o sa tanan kasibya nato karon. May hapon sa tanan, o excited kay mi maminaw ni Sir DJ ron, o among makatunan nga mapuno sa amuang kanang knowledge sa pag-business. Thank you very much, Ma'am Jezreel. Og karong tautod mahibaw-an pa nato mga update sad sa negosyo ni Ma'am Jezreel no kay kahibaw ko ganahan na gid mo order ni every guesting ni Ma'am Jezreel nagyo ni madugang nga mga customers pinaagi dinhi sa ato apod nga tulumanon sa Negosyo Ta Bai. Ato pong i-greet ang ato ang mga listeners through our different platforms mga kasibya. Sila karon ato ang makita na nakita din sa Facebook no si Alegrado Dexter, si Sir Wilson Herrera, atong kauban sad si Mamilin Atilio o sa uban pa nato nga makaubanan pod sa USC-KNN nga wa na to gikauban karon through Zoom na tagbalik and
powered by Restream. So karong hapon na dito maglangay kay ganahan man gyud tang makat-on na sa mga kasibya. So for the past weeks daghan na tag nakat-onan basics o gani na medyo lisod-lisod nga mga topics no. Kung naghisgot ta kalabot sa ato ang business. So andama na inyo mga papel og mga ballpen og ilista na ni unsay mga importante kaayo nga atong hisgutan karong hapon. And ay magkalimot, reminder lang na atay questions after our discussion ug makadaog mo sa atong papremyo dinhi na sa Negosyo Ta Bai. So, again, sa way paglangay, pero daghan kita mga ihatag background pagid kanyo mga kasibya atong i-welcome atong guest this afternoon from University of San Carlos Hub, si Sir Darwin John Moises. Sir, good afternoon. Good afternoon. Sir, welcome sa Negosyo Ta Bai, kauban ng USC-KNN o automatic paminaw sa Sibia TV. So karon sir, among ihatag yun nimo ang oras alang sa paghatag nato no og igo makaalam sa labot sa pagnegosyo, especially with your topic this afternoon about change management. And ako mo assist nimo ron sir alang pod sa imong mga slides and aron mas daghan pag makatunan ng ato apod nga mga kasibya. Sir Moises. Sige. Angie, okay ra if I will do the presentation myself. Imo lang Yes, sir. host. Sige, I'll do that. Yes. Para sige, salamat. Maayong hapon ninyong tanan mga kasibya. So it's my first time here and I'm hopeful that this will be a good afternoon sa atong tanan. Good afternoon because we're healthy and good afternoon because we're also going to learn together. No? So muna nga to ang objective karong hapon. So Angie, so far kanang okay, I'm the host now. Let me see, no? Good. I already can. Sige. Yes. Okay, and then We can see the slides now, sir. sige. So once again, maayong hapon mga kasibya, no? And ang atong topic karong hapon is about change management because importante pud ni siya labi na karong panahon nga daghan kay tag mga nakitaan na mga kausaban sa ato ang mga paligid, no? So we also need to be very sensitive about these changes. And this is to set the expectation. This is to help us not to become victims of these changes, but for us to even be ahead of these changes so that at the very minimum, ato ni silang ma-manage. No? So muna ang ato ang objective karong hapon. So mao ni ang topics na akong i-cover, no? So in a corporate standpoint, natay gitawag na scalar framework, no? Kung mag-manage ta og kanang change. Pero karong hapon, ako lang i-focus ang S ug ang R sa scalar. So muna nga to ang i-discuss karong hapon. And then ang sunod, ako kung i-introduce ang framework nganong magamit nato ning scalar sa ato ang mga organization or sa ato ang negosyo. And then finally, mangita sa kong paagi mo nang i-focus lang ko sa RS ug R so that naapod tayo makuha nga mga insights and then ato siyang matagaan og application. So ang atong objective karong hapon is dira ta makat-on about the framework or the theory, but at the same time we are also able to get some application unsay gamit aning change management, unsay gamit aning scalar model. So, sige, ato nang sugdan. Ha? So, kung tan-awon nato, and the reason nagigamit nako ni siya nga kanang symbol, no? When I talk about change, because this will actually tell us the world will continue to move, no? And I think there are kanang mga cliches na makita nato sa social media na kung dili gyud ta mo kuyog or dili ta mo move forward, mabiyaan gyud ta, no? So ang ubang mga pagkausaban nga makita nato sa atong environment are those that are not necessarily giganahan nato or gusto nato, no? Because ang mga posibleng makita nato nga mga kabaguhan can be strategic, no? So natay bag-uhon sa ato ang strategy, natay bag-uhon sa ato ang mga proseso,
natay bag-ugon no sa atong mga technical, organizational, cultural and regulatory requirements. If makita nato na katong mga regulatory requirements, for example, na nakita nato during the 90s or during the 80s, di na sila kaayo relevant karon. So that's why way of actually saying na daghan tag makitang klaseng kabag-uhan. And again, ang atong objective ani is kanang dili ta mahimong biktima, no? But ang atong objective ani is kanang sa ato ang mga tagsa-tagsang organizations o tagsa-tagsang mga negosyo mag-una ta ani nga mga kabag-uhan, no? So mao ni ang ato ang objective karong hapon. Now kaganina akong gisulti nga nay mga ubang changes na dili gani nato even gusto, no? So kaning mga kabag-uhan, it doesn't necessarily mean nga gusto ta ani nila, no? Like for example, daghan na kay karon nga trabaho sa ato ang isag-isa ka panimalay. And ang nag-drive ana actually is ang pandemic, no? So COVID-19 is not what we want, no? It's not a change that we desire. But anyway, we need to change. We need to adapt and manage this change because naa naman ni siya din, no? Nanataan ni nga sitwasyon. Ang sunod sad is familiar kay taani sa ato ang location no, din sa Pilipinas because we are a tropical country. So that means whether we like it or not, maagihan gyud ta usahay og bagyo. And daghang mga kausaban na mahitabo tungod ani. So muna siya mga example sa mga changes na di kayo taganahan pero unsaon ta man no nataan na nga sitwasyon. So ang akong kasagaran ipangutana no when somebody gets kanang frustrated with the situation, and I would also understand because I also get frustrated. Ang tubag ra gyud nako anak kasagaran may ko nga unya unsaon man nato. No? Because that's my way of setting the expectation that yes, we can actually be frustrated with our situation, but we have to move forward. Because sa katong ipakita nako kaganina, magsigi mag-move forward ang kalibutan. No? So dapat move forward gid. Mo na ang kasagaran ipangutana gid nako is unya unsaon man nato, no? Para mo na signal nako nga mupadayon na ta, no? So that's this an example. The other one also nga akong ganahang i-highlight karon because kaning mga changes that are happening particularly because of COVID-19 has also brought a lot of us sa ato ang mga isig-isa ka panimalay. And if we are to take a step back, pag atong pag-establish nato sa atong mga negosyo, wala na to ni siya gibutang as a factor. No? Murag, in fact, sa ako ang own experience, we did not, as among organization, I work with a logistics company, we did not even realize that we would be working from home this much. And we also did not realize that we would be working from home this long. No, abi na mo, mga May, June ra ni siya, no? But sa atong tanaw, sa atong sitwasyon, murag mulahos pa ni sunod tuig, no? So daghang mga nahitabo. Ang usasad na bagong nahitabo is when katong niabri ang school in August and in some of the cases niabri pagka-October. So kani sila mga bata ni sila nga gaskwela pero usahay atong hinumduman na atong mga empleyado mga ginikanan ni sila. Nga nay mga anak nga nagskwela silang panimalay. So these are things also that these are changes also nga ma-experience nato sa atong negosyo. And then, and finally, another example that we have actually is kaning gibuhat na to karon, no? A lot sa ato mga meetings di wala na kayo tay kanang physical presence, no? Kasagaran sa ato mga meetings online na gyud. And as we can see, kanang whether anad taani sa una sa paggamit sa mga Zoom o ubang mga plataporma karon napugos kita sa pagkat-on, no? Because na naman pud taani nga sitwasyon. So, this is my way then of closing those examples into these types of initiatives, no? So na naman tani nga sitwasyon unsa ang ato ang buhaton. Sige. Ang pinakauna natong buhaton is atong sabton, no? Na and kanisa sa karaang panahon pa ni this is centuries ago, no? Wala pa nag-COVID, no? It actually says that the secret of change is to focus all our energy not on fighting the old, but on building the new. Now again, the secret of change is to focus energy not on fighting the old,
but on building the new. And as you can see, pila pa ni ka-centuries ago, si Socrates pa nisulti ani, no? So dugay na ni siya. So that means, you can imagine, pila de ka-klaseng changes ang nahitabo since then, no? Nga bigasan sa una, centuries ago, nakita na ni nila, no? Sige. So, ang pangutana, and mo niya nga itong tubagon karong hapon, unsaon, no? How are we going to manage or drive change? Otherwise, kita ang i-drive sa change, no? So, di ta ganahan na, kita mo drive sa change. So dinhi na ko mosulod sa atong gitawag na change management, no? So naay kanang study na gibuhat sa una ang SSON. So it's a network of companies, private companies, and they made a survey, no, around the world. And ang ilang napamatud-an ana nga survey is kung natay maayo, good or excellent change management program, bisan unsa pay mahitabo na kabag-uhan sa atuang paligid, we are 80 to 95% whether ato aning changes nagkagustuhan or dili. Basta ato ni silang i-manage, 80 to 95% mulambo ra gihapon ta. However, kung ato lang ni siyang ipabayaan, so maglutaw-lutaw lang tang tanan, no, or ato siyang i-fight, then 16% ra, no, ang ato ang chances na mulambo ta. So this is my way of actually saying na conscious effort gid nato na kabag-uhan, di ko ganahan ani or ganahan ko ani, but ako ning i-manage, no? So that's the importance. Now, to dig deeper on change management, so matong kita na ko tong mga pictures earlier about mga bata nga gaskwela nga say nangutana si utang ano na naabot pa ng mga bata din here, no? So this is actually where I'm coming from. Because kung makita na to ang ato ang kantag-sa-tagsang organisasyon, usahay diha ra pakutob. Di na to ma-realize nga underneath that organization are actually teams. And a team is actually composed of persons, individuals, no? So I'd like us to digest on this one. So kung usbo na to ang proseso, di na to kalimtan nga naay mga tao nga nagtrabaho ana nga mga proseso. No? Kung usbo na to ang technology, di na to kalimtan nga naay mga tao nga nagtrabaho ana nga mga technology. So that's consciousness that I want us to surface as leaders, no, or mga negosyante. So, unsay gi-go through ang mga tao nato, no, sa atong mga negosyo. Number one, pag kada na ikabaghuan, muapekto na sila sa ilang isa't isa nga panghuna-huna. It will also affect how they feel about it. Yeah, i-combine na to ang thinking of feeling, mo translate na sila kung mo deliver ba nga itong mga tao or dili. No? So, it's good for us to recognize this and manage that piece on sides ato ang mga tao because this will translate eventually to business results. Sige. I don't know kung familiar ba taani, but there's what we think or what we call as the change curve. No? So quickly, ang change curve, magsugod ita tanang kabaguhan, no? Whether kaminyuon or na COVID-19 or kanang atong isira ang branch or magtukod tag bago, muagi gyud ta sa tag-sa so atong gitawag nga change curve, no? So muagi tag excited and then muagi tag denial nganong nahitabo man ni siya, kaya ba ni nato, no? Muagi ta ana and then moabot ta pa dito sa murag dili gyud kinsa may nagpasikugda ani, no? And then munaog na kita sa confusion na kita sa kanang ambot lang sa kung tan-aw ako kasabot sa mga nangahitabo karon. Maabot ta na and then mubangsa ka tag balik sa kanang sige na naman ta din time sa, no? Unsa may pwede natong mabuhat. So that's already the exploring side until eventually mo na ning mga realisasyon nato, no, nga murag may rasad na nahitabo to, no? Ha, kay tungod adto naayo tang tanan. Diba? So mo na nang acceptance. But kitang tanan muagi gyud ani what we call the change curve. So when we talk to ato ang mga kauban sa negosyo, musto na sa itong mga empleyado, even atong mga kaugalingon, atong i-acknowledge na kasagaran moagi gyud ta sa denial, anger, confusion, exploring, acceptance. So unsay buhaton di ay nato, no? Ako naninggi ko ng mga
mga thought bubbles, no? So unsay buhaton day nato nga kitang tanan ni moagi mangiday ani. So mo ni ato ang gi-suggest. Mo ni siya ang gitawag nato nga di na pud ta magpatuyang, no? In a nutshell. So this one is actually telling us na moagi man kita sa curve, pero atong paningkamuton nga di kay tantong lawom ang atong pagnaog ug di pod kaayo tantong taas, no? Nga murag 5 na lang ka tuig ni Bay, wala pa gihapon ta naka-amgo sa kapaguhan, no? So that again, moagi tatanan sa change curve para paningkamuton nato di kay tantong lawom ug dili kayo tantong dugay. So that's the deeper sense. So ang pangutana, unsaon? Sige, daghatag mga unsaon. Mao na ni karon ang what we call the scalar model. So sponsorship, communication, adoption, learning, and reinforcement. And sa kung gipromise ka ganina, kay limited naman ang atong oras, mo-focus lang ko sa S, which is sponsorship, mo-focus lang ko sa R, which is reinforcement. Sige. Sugod ta sa sponsorship. Mao ni siya'y magpamatuod because di ba usahay ka na natin mga kabaguhan sa atong negosyo, mga naman tayo, atong mga empleyado, may na kinahanglan gid siya og kanang basbas sa ato ang mga top management, no? Kasagaran mao nang tupag. Mao ni siya ang study na mo-prove ana niya, no? So we have to remember that 92% of success of every change magsugod din na siya sa taas. No? Nakadungog taog ka na mga programa, ang kanang mga theory na madunggan nato kana bottom padong sa taas, bottoms up, no? But per my experience, maski unsa nga initiative atong i-implement on the downside of the organization, kung di na siya suportaan sa ato ang mga leaders, di pud na siya kaayo mulambo. No? So this is actually where we are coming from. So if we go back na ko siya sa panahon sa pandemya, kita nga mga tag-iya sa negosyo, kita nga nag-represent sa top management, we should be models of stability. No? So that matabangan nato ang atong organisasyon pag move forward sa. So that's the importance of sponsorship, and that's what I want to highlight this afternoon. So sige, magstorya ta about this particular book. And by the way, magtanaw din ko sa oras, no? Kay basig alas 5 na, nagsige pa kong storya, no? Iputol na ninyo. Nalagyan ko ng storya, makumantayan ang oras. Sige, magstorya ta ani nga libro, no? So this is one of my favorite books, no? And then I will tell you lang a few portions. I will not talk about the book set, no? So we'll talk about kaning the law of the few, no? I don't know if kanang familiar ba ta sa kanang what we call kanang Pareto principle. It actually says na dili tanang butang atong buhaton. Mamili ra ta og 20% na sa atong tanaw importante, niya diha ta mo focus. Because kung natong focus din na sa 20% na importante, ang 80% na solution atong gipangita ato na siyang maamgo, no? So that's what the law of the few or the Pareto principle is. Mo pud nagigamit ni Malcolm Gladwell, ang author ang book, and mo ni gitawag niya nga law of the few. Kung makalimot ko, later i-remind ko ninyo nganong may mga influencers, nganong imbitahon na sila nga magpa-picture sa mga beach resort, naana dinhi ang concept. I-remind ko kung dili na ko na mahisgutan, no? Nganong may mga mag-selfie na mga batanon, no? Sige. So law of the few. So, ang law of the few DI, ang tuon ani niya is dili nato kinahanglan kung natay kabag-uhan na gusto ipahitabo sa atong negosyo or sa ato ang produkto, dili kanang tanan baligyaan nato or dili tanan ato ang kumbensihon. Mamili lang ta og katong 20% or what we call as katong mga essential few. So, mao ni sila ang mga connectors, mao ni sila ang mga mavens, mao ni sila ang mga salesman. Ay kabalakat nagsaon ni nato sila. So, unsa man ni ang mga connectors, no? So, ayaw lang kayo mo kanang critical sa mga gibang pili na ko nga mga pictures, ha? So mo na nagbuhat lang po kanang laing representation kay base mo disagree sa mga litrato nga ako mga tawo nga akong gipili, no? Sige, balik ta. So kani mga connectors, mo ni sila ang gitawag nato nga mga sociable people, no? For some reason mo nang gigamit nako ning kaning computer hub dinhi because murag ang kaning connector actually, I don't know if you can see my screen or maybe this one. But anyway, nakita mo di ba daghang mga ports niya, daghang naka-connect. So ang kanisa ang klaseng tao nga daghan sa connection, no? Member sa aning Postmaster, member pa siya sa Rotary,
member pa gid siya sa JCs, member pa gid siya sa tanang organization, no? So that means daghan siya mga connection. So sa atong organization, i-identify nato kinsa ni sila, no? Or kung natay produktong ibaligya or natay produktong i-introduce, kani mga produktuha kinsa kaha akong tan-awon dinhi ng very well connected people who can help me sell this one. No? So muna first. Sunod, kaning mga mavens. Kaning mga mavens, mo ni sila mga tao na kanang believe kayo ta kay murag bright yun kay ni siya, no? So mo ni sila ang kanang bantayan nato nga pag nay pangayo og opinion, whether mo disagree ta nila or dili, but mo ni sila atong adtuon. Di ba mabantayan ninyo na mga inanang klaseng tao. Murag believe ta sa ilang panghuna-huna nga ato ni silang konsultahon, no? So mo ni ang mavens, ikaduhang klaseng tao nga atong bantayan. And then finally, mo ni ang mga kabatanon nga gapang selfie no, sa atong mga beach resorts, sa atong mga coffee shop, no? This is what we call the sales people. For some reason, pwedeng bright, pwede sang dili, no? What for some reason, charming kay ni sila, no, nga makabaligya gid sila. No, meaning kanang ganahan murag mo ni sila mga tao nga ganahan kay ta ba na bisan usahay kanang mo ning mga endorsers ni sila kay murag mopalit na lang ta sa produkto not because nituko ta nila but because they are charming, no? Murag madanita nila. So timali, no? So number 1, people who are well connected. Number 2, murag na ko'y summary ani, no? Number 2, katong mga experts, and then number 3, katong mga influencers, if we call it that way. Mo ning mga vlogger, no? Kasi matiyataw na mga bata dinhi karon, no? Magsig selfie. Di na to na sila isalikway. Is it a strong word? Di na to na sila i-neglect, no? Because they are actually salespeople and they can help us, no? Sige. So, in that context, din ang taning mga project manager, ayaw na lang sad ni siya, but this is my way of actually saying na nay mga approach and then ipangutana na lang sa Q&A na lang to i-cover. Nako isulti ninyo nga story which is also not an original. I also got it from the book. So unsay application sa kaning tipping point or law of the few. In the book, I don't know kung familiar ta ani but kaning Hush Puppies, nani siya sa SM na pwede siya sa Ayala, I can tell. And it's one of my favorite brands also of shoes. Pero what we do not probably know, no? So this is an application of the law of the few. Actually, pag 1994, hapit na ni Manira because at that time, kung di pa na akong figures, na ng sales figures, they need just to make sure to back my claim. Sa katong 1994, hapit na ni siya i-phase out because like they are just selling 30,000 pair of shoes. So murag ang tag-iya murag din siya murag dili naman ni worth it, no, because it's a global international company but it's only selling 30,000 pairs. Karon hapit na sila nila ipadala 1994, no? So hapit na nila ni ipasira ang line of shoes. Galing lang na mga grupo sa Batanon. So this is in Manhattan, in New York. May grupo sa mga Batanon na mo ni mga laagan, no? Party ng mga Batanon. And because wala man kayo inigamit na aning sapatusa, di ba? Kaya murag i-phase out naman ni siya. Kani mga klaseng Batanon, nangita po sila something unique, kanawa sila kaparehas. So namalit sila og Hush Puppies. Okay. At aning paliton kay way laing nagsulog ani unique kay tani. So gisulog nila og nag-club hopping sila. So kung ang tan-aw sa atong analogy kaganina sa atong gigamit, mao ni sila ang mga connectors, no? Nagsige sila pangadto sa mga clubs ka party, gasulog og Hush Puppies. Now karon, pag adto nila sa isa ka club, naa sila'y nakit-an nga designer. So mo na itong gitawag nga maidens, no? Experts na impressed sa itsura sa Hush Puppies. Ang gibuhat sa designer, when they went back, ilang gigamit sa ilang photoshoot, no? Sa LA, na pwede mga designer, gigamit nila sa ilang fashion show. To make the long story short, 1994 nila. Yeah, by the way, namay actually ibalik sa analogy. So maidens to ang mga designers. Of course, ang ilang salesmen mo tayo ilang mga models, mga gipasulob sa fashion show, ilang gipasulob sa ilang photoshoot. Lo and behold, 1994. Pagka 1995 August. So that means it's just less than a year later. Okay, August pa man 1995. From 30,000 pairs of shoes,
they were able to sell 500,000 shoes in less than 8 months. Wala gani sila ga-advertise. Wala gani sila ga-market. Wala sila nakura. No? All of a sudden, there's a tipping point. Boom! Nikali siya transform. Not only that, in 1990, he was sharing the stage, no, with Calvin Klein, and Russia kanang wa man mi gibo. Pero nganong from 1994, 30,000 shoes, 500,000 1995, and then all of a sudden we are the best accessory, no? But this one is more than nagpamatuod na they were not even marketing, but their product actually reached these three few people. Katong mga party ng mga bata, which is a hub, nag-club hopping sila. Katong duha ka designer na nigamit, o ang ilang mga models. And then boom. So mo na makita nato, iba, if manotice nato ka na may mga bagong hotel, may mga bagong resort, or na mga bagong coffee shop, di ba? Mangimbitar ta og mga tao, make sure na ang inyong ipang-imbitar are these people. The connectors, katong mga well-connected, katong mga mavens, katong mga experts, and finally, katong mga influencers. Because if you are able to get all these three together, then that will lead to a tipping point. So that's the purpose of sponsorship. Sige. Sige, muna na ang S. So di na tayo mag-discuss sa communication, as I mentioned, wala na sa adoption, learning, kani interesting ni siya. Ang last na R, which is ang reinforcement. Kung say source na ko, tipping point, gihapon. Sige, so makita ninyo nga, this is like a favorite book, no? Because I'm really fascinated about this book, no? And there's another one which is also outlier, but we'll talk about that later. Sige, so tipping point. So ang iyan akong gigamit din ni is ang power of context. And this one is very powerful. For a change to happen, it's actually influenced by the environment. Ako na lang siyang i-simplify. So, sa akong kaya ang akong grandparents, no, are business people, no? So that's also how my mother grew up. Although ang akong parents eventually are corporate people. Pero na sila yung na-pick up silang negosyo sa ako ang lolo o lola. And it has something to do with power context. Usually, moana na itong akong lola sa una, nga ayaw isaya-saya o bilin ang kwarta. Because imong gitintal ang imong mga tao nga mga awat. Dili ta sila kawatan, pero imong gibilin-bilin ang imong mga sinsiyo. So ikaw may nahimong temptasyon para mangawat sila. No? Or the same pud na siya sa ato ang negosyo. Kung dili ta magbutang og control dinha, imbis makatpon sila nga mag-honest, ato na nun silang gitintal na mga awat. No? For example, kung ang atong bookkeeper mao sa datong ang atong bookkeeper mao sa ato ang internal auditor, no? So ato na nung gitintal ang bookkeeper na murag na himsa, pangawat dai. Murag kita na nun nag-encourage niya mangawat, no? Instead of di sa kawatan, no? So that's what we say nga we need to create that environment, no? Because environment is very important. Sige lang, no, kailangan tayo mga ginikanan din, no? So I will just digress a bit, but anyway, nagani siya gisulti nga statement, no? And this is quite powerful, and then I leave it to you whether you agree or you don't, pero I agree. Sige. So it actually says, no, nga ang bata sa maayong pamilya, pero sa bati na environment. So that means bati ang neighborhood, bati ang iyang mga dili maayo ang iyang mga kauban, sige. Mas dakong chance na mahimo siyang dili maayong tawo compared to sa isa ka bata nga di kayo maayo ang pamilya pero gadako sa maayo nga environment. No? So this is also what it is actually saying, no? So this is also kanang mga bilin sa itong mga parents sa una, kanang mga silang piliagin yung mga amigo dong o inday, no? So that's also environment. Another application for that is kanang muingon sila, there's a quote na we become the 5 people, no, that we hang out with. No? So that's also why as business people,
Sir Darwin? Ilag na sa layo. Yes. Sa ato sang paaboton mga kasibya ha, nalatay gamay New nga. York City, because Animal. it's one of the most New York actually is one of the most so that was what New York City was. However, if we look at New York City now, it's not really dangerous. In fact, kung tanaw na to ang graph sa right side and then below. So sige, sa top graph, makita na to ang decline of crime, no, through time. What's interesting is a graph sa ubos, which is on the fourth quadrant. So this is the right lower part of the graph. We can see that nagsugod ang New York, this is United States, nagsugod ang New York with higher crime rate than the average places in United States. Kaya nagsigig decline, nagsigig decline, nagsigig decline. Now when we're going to see 1998 until 2000, mas ubos na iyang crime rate. So unsay nahitabo? No? So muna question. Ang ubang tao, ni-assume sila, basi nagkatihuguang na ang mga tao sa New York. No? Malaging i-assume mo na behave na sila, tinatiguang naman sila. But when they look at the data, not necessarily. Wala nagkatigulang ang population. So ang ubang na po mga tao, ni-assume, basi nagkadato na sila. Munang di na sila mangawat. Di na sila mupatay, kaya dato na sila. When they look at the per capita, there's no significant difference. So unsay nahitabo day sa New York? Now all of a sudden, grabe ang iyang pag-decline sa iyang crime. Sabi ang hitabo dito, nga di man din ni edad, di man din ni sa economic reason, no? Naaday sila i-hire nga consultant. No? So during that time, tungod kay na bothered ang New York, unsaon man nga daghan mang kawatan ani atong lugar, daghan mga snatcher, no? So unsay buhat ko nato. But they hired a consultant, and I will name the consultant, so I have the name here. So it's a criminologist. His name is George Kelly, no? And then he introduced to them what we call the broken window principle. So unsay pasabot aning broken window? So maning equivalent sa katong mga kasaya-saya nga kwarta, no? Nga I mentioned earlier. Basta di ay na anything broken, umbilya, bintana, portahan, kung dili nato na siya i-ayuhon, it will create an impression sa ato ang mga tao that nobody cares, that nobody is in control. So during that time in New York, because there's a lot of broken windows, no, that left unattended by owners and by the government, people began to think na I think pwede ratang mamuak, pwede ratang manglabay og bato, because okay ra gyud ta dinhing tanan. So that was the impression, unfortunately, New York was creating to its citizens. So that's the broken window principle. So unsay gibuhat sa consultant? Number one, and makita ninyo, no, these are not even groundbreaking initiatives, no? Simple ra gyud, no? Number one, iyang gipatangtang ang mga graffiti. Eh di ba naman sila subway trains niya mahilig man mga batan-on magsigig bandal-bandal. No? Ang gibuhat nila effective 1984 to 1990. So taas-taas sa tinga period. Kada na ay bandal ilang pintalan, tabunan nila, no? Kada na ay train nga mulabay unya na ay bandal ilang tangtangon ang isa ka part sa train ilang pintalan og tarik. So this is 1984 to 1990. Unsay na-achieve nila by doing this? It is actually communicating to people that we are in control. And it is not okay. So when I first, no? So gamay siya nga butang, it's still huge effort, pero naa siya nabuhat, no, nga kaayuhan. Number two, no? So wala gini dinhi ka ng mga life-changing moments. Simple ra gid yung gibuhat sa environment. Again, because of the broken window principle. Ang ikaduha, in New York, at that time, ang bayad sa train is only $1.25. So kung naay dili mamayad, kay di ba, inani man ang toll, ilan ang ambakan ang toll. Di na sila dakpon because the police would say it's just a petty crime. Why would I chase somebody for $1? Diba? So that's what they said. Pero ang broken window principle actually says, the moment you tolerate that, magdala na silang pusil sa train. Mang-hold up na sila sa train because you're creating the impression na nobody's watching, nobody cares. No? So, ang gibuhat na po nila ani karon is
Kabutang silang mga buses. And then, kadanay mo ambak sa tol, dakpon. Kadanay mo ambak sa tol, dakpon. Kadanay mo ambak sa tol, dakpon. So there was no such thing as a petty crime. Because again, they know nga kung pasagdan lang na nila, people would think okay na. So, albon, na-bright po ng mga tao because na-realize na nila nga di na sila dakpon, di sila kung mangambag sila, wala po sila nagdalag sila. No? Nga dili lisensyado because they began to realize na agoy, there's somebody in charge. Huh? Number 3, very common is sa Pilipinas. They also arrest people who urinate in public. No? And it's still the same principle. And lastly, dili pwedeng magligid-ligid ang hubog sa daplin sa dalan. No? So imagine, if you look at this, upat ra gyud ka action plan ang gigamit. No? Number 1, graffiti, tangtangon. Number 2, walay petty crime. Tanang dili mo bayad, dakpon. Ang mangihi, dakpon. Ang maghubog-hubog na magligid-ligid sa dalan, dakpon. And with all these 4 action plans, and it's proven, no? And this is really a good account, no? Because there's really a consultant that New York hired. New York transformed from a very dangerous city to one of the safest places in the US and also in the world. No? So change is reinforced with the power of context, reinforcement, and leadership. No, that's digest. No? So nana po sa ending sa ako ang presentation. No? So that's sponsorship, communication, adoption, learning, reinforcement. And for this afternoon, I just talk about sponsorship and reinforcement. No? And yes, the secret of change is to focus our energy not on fighting the old, but manita at paagi on building the new. And this is the scalar model that I was also sharing. Muna siya nakatunan sa mga dinosaur. No? Wala na sila karon. Diba man sila ni bago. Mo po din nakatunan sa Kodak. No? Medyo wala na sa siya karon. Kiwa po siya ni bago. No? Pero mo po ni siya ang Apple. No? Their claim to fame no? Because they knew what's going to be changed like and they are managing the change. No? One nila gi-fight. Mo po ni ang Amazon. No? As you can see, a lot of things are now done through technology because of the pandemic. And these are the type of business na wala kayo kasi yaw-yaw sa pandemic, but nangitan paagi nga, okay, nag-pandemic, na naman na tao na silang pala, kasi mabuhat na ako. Akong dalo ng business online. No? This is also what this type of initiative is about. No? Katong sa una, pwede pa tayong mag-radio, pwede pa tayong mag-go live, but we realized that, uy, maraglisod naman kay dili siya pwede, naka-quarantine. So we're meeting in Zoom. No? We're having sessions like this in Zoom. No? So that's an example. And this to me is one of my favorite. And this is where I'd like to end. No? To survive, so many mga dinosaur o katong Kodak, is to change. And for us to succeed, we have to change often. No? So again, to survive is to change. To succeed is to change often. So, good afternoon. Maayong hapon. Daghan kayong salamat, Sir Darwin, sa imong gi-share no, namo karong hapuna. Naminaw gyud mig tama, nag-take notes jud ko because daghan tag mga nakatunan. Actually, it can be applied lang gyud sa atong business no. Bisan sa atong community, even in our families, kana mga own nato nga practices, ginagmay kaayo nga mga butang. And nalipay ko, sir, because you shared the tipping point. It's something nakatunan ako back in college, and yes, naka-change gid siya na sa ato ang perspective. Yes. Correct. And hopefully naagid untay nakuha ang ato ang mga kasibya kalabot ana kay gisimplify na gid maayo ni Sir Darwin nato karong hapuna. So let's check Sir Darwin from his Gigi, kay kauban man gyud nato siya karong hapuna. Ato pong pangumustahon si Ma'am Gigi. Gikan sa pagsugod nimo, Ma'am, hangtod karon sa new normal, murag usa ka sa nag-change often. So I assume nga ni-succeed na pug ka. Ato paminaw si Ma'am Gigi unsay istorya pod niya og na-apply ba sa nimo, Ma'am, ang mga katong principles nga nahisgutan kagaya ni Sir Darwin? Ma'am G? Please unmute sa Ma'am G.
Ay kanang misay nakarelate gid ko sa katong gistorya ni Sir DJ kato about sa changes gani kay kanang sa wala pa ang pandemic is kusog gid kaayo ang amuang cakes and pastries nga business nya kana gani pag pandemic na dili naman may kapaninda kay gi-close naman ang sa mall, dili na siya pwede niya. Moto ang first na mo gihimo is nag-online lang sa mi. Katong mga April, May ug June, gi-online lang sa namo niya. Tan-aw namo niya kay mag-update man pud mi sa kanang sa Facebook halos-halos tanan nang luto na. Niya murag kanang kuan pa April, May ug June kusog pa gid ang among online niya. Pag diri na nga murag ni ang pandemic gani murag ni continue pag yun nga murag matod pa ningon ni sir nga murag hangtod pa ni next year sa gadaghang ng luto na murag hinay na ang among kanaling negosyo tungod kay ang mga tao nang luto namang tanan niya mo to naka-decide mi sa akong husband nga mangita mi og murag alternate sa among ang business nga inline gyapon mo to nakakuha mi nga mo magnegosyo mi og baking needs and supplies kay inline man gihapon sa akong business nga baking kay amo pong nakita sa mga post sa Facebook nga daghang kay nangita nga naa ba ni nga mga ingredients nga mga packaging kay wala man siya kay di man sila kaadtog Cebu ang mga tao di sa Lapu-Lapu. O to di usa gito sa way nga nakahunahon nami nga o change gid mi og business niya. Mo to ni sugod mi pagka July until now natan-aw gid namo nga kusog gid siya. Mo na ang kay hinay man ang cakes ug pastries karon mo na nga ang among gi-focus ron ang baking needs and supplies kay siya may kusog. Nya mo tay giingon ni sir nga mo change gid ka kay kung dili ka mo adapt sa changes may dinosaur gid ka. Kay kung wala pa gid mi ni adapt ato nga changes nga wala mi ni kuha og lain nga business, unsa may among income karon nga cakes ug pastries raman mi. Amo na tinuod gid na mo to nakarelate gid ko ni sir nga mo adapt gid ta og changes. Nya mo na katong unya ang nahitaboron sa akong business is na di ba nag-discuss man kita sa una katong 80-20 nga principle. Ang nahitaboron ang 20% mo na yung nahitaboron sa akong business nga katong mga loyal customers nako or katong mga kanaling kay nam koy mga product nga mga unique nga dili wala kay bawang uban silbi mo na po na silbi mga 50% sa among income karon pero ang ibutan nato mga 25% kay ang 75% sa pag-change gid namo og kanang business gyud nga murag ni adapt gid og unsa ang pandemic karon. No. May Yes, Ma'am Carmen, nakaidogang yeah. ma'am. Sa una pa gyud na si Jezreel no, kung ano gyud na siya change na gyud na siya no. Kay sa pagsugod ni Jezreel sa iyang sa KNN, ang iyang products, mga cakes and pastries sa gyud. So sa dihang naninda na siya sa mall, nakakita siya mas halinon man day ang kakanin. So naghinay-hinay siya og eskwela, ni eskwela siya sa kuan og kanang unsa ang pagbuhatan ng mga kakanin unya ni nagkakanin na siya. So naa po gyapon do iyang cakes and pastries tingali og dunay mo order niya pero ni focus na siya sa kakanin, di ba mo na imuha kuan Yes, Ma'am Carmen. Niya sa dihang kuan adaptive jud kay ni siya si Jezreel. Fast na siya thinker. And maybe proud said me musulti nimo DJ nga she is an awardee of DOLE sa DOLE Kabuhayan Awards. National winner na siya. National winner. Congratulations. Nindot kayo. Mao na siya among ipambatog yun na namo siya. She is always constantly trying to learn, no? Ug dunay training mo, ana gina siya mo, kuan na siya mo, tambong na siya. Gani sa DOLE nga, sa ganitong job kuan Gigi nga imong giatinan, Job Olympics.
Katong sa tripartite, ma'am. Tripartite, no? Oo. Job Olympics ni appeal said ni siya nga kato sa Job Olympics, it was trying to help them nga i-organize gud maayo nila ang ilahang negosyo, di ba? Misa mao to Yes, i-organize nila how to handle employees, how to handle kanang mga contracts ug maghimo mo mga contracts kay hinahanglan ang una mo employees kay hinahanglan ang may contracts with your employees na ba Iba yung those data gid things, siya. the small things that you need to do sa negosyo gibuhat na niya, nagbuhat na ana si Jessie. In fact mayong kag mo order ko 100 kanang 1,000 na kutsinta pili akong hangyo nakibaw na siya pila iyang ipahangyo nimo kay nan na siya kuan na siya costing ana. Yeah, I hope Angie ang kanay imong costing food imo lang pud gi-update kanunay. Oh, yes, ma'am. Kay basig ang imong costing katong pagsugod pa nimo niya karon mahal biya ron. Yes, ma'am. Updated gid ang costing, ma'am. Kay lain-lain naman ang presyo pero ang pag-costing lang pud ako dili lang gid ko ingon nga mo change lang dayon murag kana ganing after pila pa ka kana ganing murag sa ako ang kuwasa mga every after 6 months or 1 year wala pa ko mo change sa ako ang costing kay kana para garay murag galig dili lang kay masyak akong customer ba nga gahapon mo pa gani ilis din ay kakaron ana gani murag ako sang ko anon ang market gani nga kung tan-aw na ko kung dili gid muubos ni siya nga price una pa ko mo pasaka. So, mani si Gigi sa Sir Darwin, no? So, lipay kay ko, nindutan kay ko sa imong training ron Sir Darwin. It was easily understood, no? Sayo na kayo sa ton kay tungod lihiro man di ay kaay ni binisaya si si Darwin. Pirmi maguna siya maninglis kaayo. Maninglis kay ni siya, maninglis kay na siya pero lihiro kaayo di siya mo binisaya mo na amaze kung nagnganga kung naminaw niya. No? So, it was really a good learning. Atong pangutanon si Devin sa iyang. Yeah, I think ang topic sa niya karon is very applicable sa new normal. Okay, mo ganyang problema ba karon sa pandemic, no? Kay daghan bigid na umrang ni status ta ko ba umrang ni on hold bitaw wa sa gibawon sa buhaton bitaw. Niya dapat dugay pa ba ni mahuman ang pandemic. Di lang ni couple of months, we don't know next year pa kanus so kailangan na gid mo adapt na gid mga tao sa change. I think mo na like si Jesseline adapt gyud sa like mga different social media platforms kay namo gi uban nga wa pa bitas lang i-adapt. Yeah, di naman gini it will take so long pag yun. By the time nga mahuman na ang COVID pandemic, mabiyaan na gid sila sa negosyo. No, kay daghan na kayong iabli. Daghan na kay kompetensya. Kaya nga wa na ilahang mga suki. Unya ka na said sigurong change, no? Dili lang ka na change lang nimo imong mga products, magkuan. Imo sad siguro ang apilan o ang change sad sa imong kanang sa appearance sa imong product. No? Kaya na kuan appeal sad gyud na siya sa imong pag-change kay kani bitaw mga bag-uron nga nang gawas nga mga sellers nindot di kay silang presentation sa ilang products. So appeal sad siguro pud na sa imong change nga pangitaon. No, tan-aw nimo unsay appealing kaayo nga itsura kay haron mo imong kung gamiton. Kay ang biko ana usaram din na itsura sa biko pero we have winner nga doon na siya biko nga peanuts ang toppings na siya biko nga unsa pa tong toppings daghan niya siya toppings na tablea daghan kay toppings so ana ba kanang pangitaan yun yung change ang inyong sang product, ang appearance sa inyong product nga, uy, lain man siya. So, appeal sa that siguro sa ilahang change ko sir? Actually, mo agree ko na Ma'am Carmen, no, about kanang appearance, no, when you highlighted. Okay? Tanaw na to ang situation karon, iba online naman kasagaran selling. Kung online siya, di na nila matilawan. No, kung produkto, no, magsugod din sila sa itsura. So that's what I would agree.
Labi na nga social media natong gigamit na platform karon, so maayo gyud na mo focus na gyud punta sa appearance, no? Kay mo ginay una nila makitaan. And then I think si Jasper also mentioned earlier nga daghan na kayong nanggawas pud nagapangluto. So that means this is a battle of food products that are being sold online. So battle po siya sa kinsay nindot tan-awon o kinsay lami that's a term. Kinsay lami tan-awon. That's the one that entice them to buy. Wala man ding sa una nga pwede mo tilaw pwede mo tilaw kuya, nawala naman na. Hindi naman matilawan. So appearance na ilang itanaw. I agree, no? Oo, sad na siya. Kailangan sad na nilang tanawon nga. Nindo tanawon na ilang, especially, tinuto yung mag-iingon, picture ang yung makita. Pero ayaw lang sa, dili lang sa nila po ano nga, i-sacrifice nila ang ilahang pagkaon na ibubutang lang nila sa appearance kaya may yung sa nindot lang tanawon niya pati di ay Wala na yung repeat order. Wala mo tagam. Order. Yes. So, At tinuon na siya ma'am no kay naobserbahan na to online nagsugod naman gyud tag shift ni normal kita with KNN to karon to Negosyo Ta Bai. We've seen our winners change and adapt good over time and nagkadaghan ang mga groups like sa Facebook kana palang daan daghang mga mas nailhan ang uban nagkawala na sila kadugayan pero makita nato nga ang mag-trending jud gani di lang sa food even other services even destinations or because sa photos natong makita. Bisan gani na ay mga lugar, especially ako kung nakaadto na ko ng lugar din makita na ko ang picture nga. Kanindot ba ni oy? Pero pag bisita na ko dito ay no nga lahi ra gid kay siya in person. So dako jud kaayo siya og influence. Yes, na-jud ko sa example Sir Darwin, I think this is Argao kanang ko rin based sa Argao no kanang nailiki ma'am nga marag spring. It's trending yun online. Daghan kay siya shares. Then gitag ko sa akong friend. Di ay jud mo pailad adto na lang ta sa gawa sa amo mga ligo na lang ta kay lahi ra gid tayo siya sa picture. So ingon ana siya maka-influence sa decision making gani sa mga tao and I do hope nga marag na siya pros and cons pod no both sides but unta atong mga KNN winners mo step up gid sila because the younger generation karon di lang ang millennials Gen Z and younger pa is nakita nato nagid sila skills ma'am editing wise daghan jud sila skills ilang vision gay very artistic pakita gid ako sa mga batan-on ron so dali kay sila kahimo og logo nga kita gay di ba sa batch ni Ma'am Jasril kanang mag-struggle pa mo na mugna gid kay ng logo through the students pod sa pagtinabangay sa KNN but kini sila karon hatagan lang nimo usa ka gadget nga makahimo na silang gusto they can make very good very nice and appealing logo na kita ani nga kutob rata sa skill sa pagluto di man matiluwa na to pagkaon ato din sila sa mas nindot nila nga makita I believe. And I think there's also Yes Sir Darwin. There's also a point, no, kaganina nga na-mention po ni Ma'am Carmen or even ni Angie said, no? And then I would ask si Jezreel to expound some more, no? And the part actually there is, di ba duhaman ka klase of focus that we have because I agree, no, ang appearance because everything is now sold online, ang appearance mo makapadani. But I think somebody also said about repeat orders, no? Okay, kung nadali sila and then di mao then nawala na ang repeat order so that means we actually want to have new customers we also want kanang mo retain pud sila kay otherwise murarag kanang kung ato lang i-simplify napulo ra gihapon ka tawo atong customer kay nagwala-wala ra man sila way naduga no so maybe interesado sad ko maminaw sa katong kang Jezreel sa giunsa niya pag make sure nga di na siya makapadani but mubalik pud sila permi balik-balik pud sila. Answer ang sa ako sir kung ako ginanggi siguro sa nga kung unsa ang akong presentation.
Go ahead, G. Jess. O kuan kanang Ako inani ko mo check no kung ako bang nawala. Muli ko yes, Sir Darwin, sa ako, sir, ako ginanggi siguro, sir, nga kung unsa ang akong pag-picture sa akong product na makita sa customer is mao na ang maabot pod sa ilaha. Then, yeah, nagbutang pod ko siya kung na ako'y mga customers Correct, na nasilay kanang mura ganig ni daig sila sa akong products, ako po nang isend sa ila nga kani siya ni message ni nga lamigid ko og products para murag napod siya na ako'y kanang kuan gani sa evidence ba nga lamigid ang akong products kay sa akong nakita ron sa Facebook kay updated magid ko sa Facebook kay kada adlaw magid ko mag scroll mas nindot gid nga naa ang imong product nindot og presentation niya ibutang pud nimo didto ang katong mga customers nimo nga ni daig sa imong products okay mura man pud ang makabasa ba makaana nga murag lami ni iyaha kay kanaling pero na sila mag-doubt sila usay kay basi kaila ra to ang niingon pero at least murag na sila nga lami ang imong products murag niktan-aw nila niya makabasa po sila sa comments nga nindot ang products nimo manamukuan gid sila mutilaw niya once nga maka-order na sila niya nakahibaw gid sila nga lami na sila na to ang mo istorya pod sa uban nga kani nga products lami ni siya pwede ni ninyo kana ganing orderon mo ni akong na-experience sir. And thank you, sorry, no, murag parang kaya ako siyang i-relate sa theory na akong gisulti kay ganina. So di ba ang gigamit ni Jezreel is Kwanman kana testimonials, no? So mali ang gi-share. Only actually kay ganina katong niingon ko about katong connectors and then katong mavens, katong mga experts o katong mga charming people who we call sales people. Kaya nga no, every time mo suwat ni sila testimonial, mo man ni sila ang kanang number one, daghang mubasa sa ilang isulti. No? So connector sila. And then number two, people believe in them na sila credibilidad. So kung suwat sila testimonial, mas daghang motuo nga tinuod ni kay si kuan biya ang nisulti, si kuan biya ang nisuwat, no? And then finally, kato ding mga charming people, no? Katong mga "Uy guys, nakoy natilawan, tilawin ninyo, no? Bisan kuan parang dayon sila, no? So I think I like that kay murag application pud di imong gisulti kani mga testimonials to the three people. So dili kinahanglan tanan mo comment sa pagkaon, dili tanan, no? But if makuha nimo ning tulo, agoy. Boom. Yeah, sa atong tulo kinsa may influencer nato si Juan siguro Right. si Angie kay mao may kinabataan nato. Mag-vlog raman pero inato. Unya ang influencer nato si Devin siguro. Anyway, so before we go further, tingali mangutangan nata kay naatay Sa question bit ano? sa questions. Yes. Yung Okay, but questions. before that, ma'am, ato po i-acknowledge si Ma'am Lingling. Oy, kauban nato siya karon na sa Zoom na. Ma'am Hi, Lingling, good afternoon. Oh, interesting na kayo ang inyong mga discussions na. Wala kay video Share link. lang yun ko. Wa kay video link. Awa ko? Asa mo Ah. tuslok ni Rum? Anyway, so mapadayon ta sa ato ang questions. Yes. Again, akong i-remind ang ato ang mga kasibya nga naminaw karon nga mamahimo silang maka daog o pa-premyo nato this afternoon if makahatag sila sa saktong tubag sa atong pangutana. Pinaagi pod kung naminaw sila sa discussion earlier ni Sir Darwin and klaro gid kayo to. So unta na mo ikatubag karong hapon mga kasibya. Again, we will remind you pwede mo makapadangat sa inyo nga mga messages. For now, kay nag-cut-on pa si Angie Saniel kanibalik man taron sa Zoom no to restream. So, adto sa ta i-limit nato Ma'am Carmen ang mga answers. Number one is pwede sa ilaha nga sa ato nga Facebook karon nga comment section I can monitor and also sa ako asad nga number katong kanunay i-text sa ato ang mga kasibya alang pod sa ilang mga tubag. So my number is 0949 045 5481. 0949-045-5481 or again, sa atong comment section sa Facebook. So natay tulo ka mga pangutana karong hapuna. Ato lang ipahibawdaan Ma'am Carmen nga sa first question ang makahatag sa second correct answer maoy makadaog sa atong premyo karong hapuna. For the second question, ang third correct answer
nga magikan sa ato ang kasibya nga naminaw ron maoy makadawat sa atong premyo, and sa third kay katuluman ni at dangan man nila ang first correct answer diha na mapaabot ang makahatag ana may mahimo natong mananaog pod for the third question. So again, second, third, and first correct answers sa mga pangutana nga ihatag na karon ni Sir Darwin nato mga kasibya. Sir Darwin? Sige. So, nakoy kanang tulo ka pangutana, no? So, ang first, I think pilion ako ang pinakasayon. Sige, ang una nako nga pangutana is nahisgutan nato gaganina no si Jezreel ni Angie sad siya no because mo sad niya nakita nga difference sa kanang testimonials no. So when it comes to pangitao na to kinsa naman ang of course mas maayo ma-impress tanan, mas maayo mosulti maayo sa atong produkto pero unsa naman gid ang tulo nga ato ang pangitaon na kung ma-capture nato ni silang tulo mag-tipping point na gid dayon no. It will result to really good sales. Kinsa man ni sila? Amo na si Angie, si Debbie, nung ako. So, kasi atong pangan i-answer nila. No, kinsa man ni sila atong unahog pangita. No? Morning mga mag-selfie, mag-vlog dito nga, hey guys, no? Naipagpo karon din hi. Oh. Basi naglisod so silang binisaya adto no. Ang kuya ko pangani mo ang isuwat nila, isubmit. Pagkawas Carmen, Angie. Second question. We proceed to the second question na. Sige, second question. Sige, second question is, by the way, DI, sige, para makuha na to, dili necessary na kanang word for word gid siya correct na basta conceptually or mauna siya. Pwede gid siya. Okay, sige. Kaganina, I hope, no? Kaganina, naisgutan ako ang change curve. And pasensya na lang, the reason na diha ko dapit mangutana because isa ni siya sa akong nakita nga importante gid pud nato nga ma-capture. So, mura siyang quiz, pero murag nakita lang ako nga murag mas maayo nga mo retain ta at you know. So, any mas kiunsang word no, Bisaya, English, basta mao-maoram pagkasulti. Unsa ang kanang point nato sa ato ang change curve no? So magsugod ta sa enumeration ra ba nino? I hope okay ra ta. Pero magsugod ta sa sorry. Okay ra ba kung enumeration or dili? Pwede ra sir. Pwede ra, okay. Ako mo ganis importante mo na mag-capture nato. So magsugod ta ani hangtod mo abot ta sa kana na lang. Sige. Okay. Diba? Kung kanay kabaguhan, no? Whether change in technology, change in our environment, unsa may kasagarang emotion, kana na lang, emosyon nga ato ang mabati going through that. No? Magsugod ta ani o mahumanta ana. Unsa man siya? Sige. I hope. Murag makaibaw to silang kinsay imuhang kandidato da. Ay, dili. Walay lapot. Kani sila no, kuan kay ni sila, di kay ni sila connectors, distractors ni sila. Sa mukha ini nila mga distractors man sila, di na sila connectors. Sige. So karado ta sa third and last question. Kani ang unang makahatag sa saktong tubag may mahimong mananaog for this question. Sir Darwin? Sige kani one word, isa ray answer. Dili na siya enumeration. Kita sa ito na ko. Dili isaya-saya ang mga kwarta, dili siya biyaan, dapat naatay control. Ya, ang environment maka-create gid siya kausaban, no? So, unsa ni nga prinsipyo? What principle is this that was used in New York nga nakaresulta ani? Kani murag sayon na ni siya. No? Hindi na mo answer ana. Kompleto gid akong notes, ngano dili man ta ka-appeal.
So alang sa atong mga kasibya at tubag na mo, sayo na gyud kayo ni. Kurag na yung mga Kunyami, bintan. ato siguro sa pahinumduman Miss Angie nga, ang kanang mga naminaw nga wa ka dili makadaog no kay tulo ra man gyud makadaog sa ato. Ang Yes. dili makadaog, hinay-hinayan na lang sa nila nagsuwat ng mga questions niya ang answers kay haron matingog na nila ini ka end of the month ang tibuok questions and answers during the four sessions ato man ipasubmit Sir Darwin. Now atong ipisubmit and then the first one to submit it or the first three to submit the questions and answers will also be given an award. Amo ni gibuhat Sir Darwin kay because we want to be very generous kay GCash gud ni among ipanghatag. Unya, Yes. we want them also to learn because we know nga you get to learn when you write it down and you write it down. No? You get to learn more if you or you get to retain it more if you write it down. Yes. So mana mo ang kuan. So dili lang ni para sa atong mga KNN winners, this is also for everybody listening to the program. No? By the way, Ma'am Carmen, pwede ko mo comment sa imong gisulti. Kaya na ko, murag mo agree ko niya, but siguro na ko yung pwede mo sultira. Katay mo Di niya do na kay dili i-agree. Dili pwede. Sige, Okay, bitaw, katong sige. sulti, Okay. Writing it down. Actually, this is also something that I learned, Experience is not the best teacher. It is process experience. And that's why we need to write them down. Pareho ni sa kanang eskwela ta sa una niya, maminaw na ta sa teacher. Kaya dito mag-note, magawa student natin. So, the retention is usually low. But kung ato siyang isuwat, and then every once in a while, basa-basahon na to, that's also when mahinumduman na to sila. So that's why, yes, okay, I believe Retention. Yes. retention is best done when we process it. But when we write them down, that's the time we can also process them. We don't hear them one time lang. So hopefully ang ato ang mga kasibya karon gituman na pagpabinaw, pagsabot, pagsulat, paglista gyud unsa ni atong mga gihisgutan karong hapon na because tinuod ni gawa sa madawat nila Ma'am Carmen premyo today and also at the end of the month ko ila na i-compile ang dili gyud makuha gikan nila is the learning. And also, bisan gani, dili mo mga KNN winners, or di pa mo mga businessmen for now, iyo gihapon yung magamit, pohon-pohon ka, basin maka-decide na mo by 2021, kuana mo, diha na mo take og risk, kay basin gikulbaan pa mo karon sa 2020 nga, maapiki inyong savings, padong na ba Disyembre, so ma-apply ninyo ang tanan nga mga gi-share sa ato ang mga teachers, mga professors on air ni sila no nga nagsigi og tabang nato matagsimana mga kasivya. So hopefully daghan tag mga muhatag pod silang tubag karon kay reflection na Ma'am Carmen nga sila naminaw og nakasabot sa hisgutan. Or Si basta Sir- nakuan lang sila na carried off lang sila sa ato ang speaker no nakuan. Basta kay ako ingo nagngangadyo ko ingo ka mao din ni binisaya si Sir Darwin. Kung nalipay ko ma'am kay mao na mas mapasabot na to pag-ayo especially sa tong target Yes. na market no nga maminaw na to every Saturday kay we are introducing these lessons on air aron una ma-simplify gyud ang mga theories and also kini mga principles to them and dili man kita tanan pareha na gani og level of understanding kay usahay sayon ra nato or sayon ninyo si Ma'am Carmen kay kuan kay sila daghan na sila exposure sa business pero nagiusay like ako pagsugod na ako din unsa man jud ilang mga terms na gigamit diba but eventually makaton gyud ta over time Ma'am Carmen. Tinuod din na Miss Angie no kay pangutanan ako ni Sir Darwin unsa imong topic sir ingon siya change management. Lain tong primero amo ang gihuna-unaan pagkasunod ko sir okay nagyud ka ato imong topic siya
pwede lang siguro ato himuon change management ko unsa man na siya kana mag-change management like kanang mura bitaw kanang from a father to a son to a yun na ba yun siya dili lain ra kay kuan so sige okay ra na lang ko ipangutana sir. You gave us the scalar, no? Then you focus on the S and the R. Kunya kano sa man in between? Pwede sa sunod. Pwede sa sunod, sir. We will have another session for that. Sige. Masuki gini nato. Ato gini pakumiton in public. Yeah. At least sure naging ka na kay speaker for pila ka sessions. March, Sir Darwin, March. Sige. March You're or on April. air, ha? Yeah, sige. On-air commitment. So, accountable dito ako. Bitaw, nice kayo ng topic, sir. We are also learning with you, with the KNN winners. Pero naman sa usahay good. Unsa na to? Asan ako? Are you seeing me? Sorry, Yes. nawagtang ko. Anyway, naman good usahay nga. They are practicing it like ni Gigi Ron. She's already practicing it. Pero wa siya kay bawo nga change management itong iyahang gikoan. So at least mao ni akong emphasize nila Sir Darwin nga kay bawo mo ngani sa KNN, we do not end our connection will not end when you give you the grant. We continue on informing you. Okay. Ang amo biyang business plan seminar one day ra. Imagine ba? Kanya in 1 week mo submit na sila sa atong business plan. Is that di na maudid ang practice, no? So we try to reinforce their learnings. Amo na silang i-reinforce ilang learnings through this atong mga sessions, and we're just very happy na nandiyo yung mga tao nga willing din kaayo mo commit and then would go through the trouble of doing the PowerPoint, no? Kay bawo ko lisod di atong gibuhat, tan-aw bitaw ko abi na ko ako ray bright mag PowerPoint. Uy, mas bright man dai ni si Darwin ako maghimo og PowerPoint. Abi dyan na ko, Sir Darwin, nga, believe na kayo ko sa akong kaugalingon, nga, nindot na kayo kung may mong PowerPoint nga. Lami, mas nindot na kayo ka mabuhat o PowerPoint. Ako nagtanaw sa iyang PowerPoint, ko, unsaon ka din yung pag-explain, no? Unsa ka iyang ano? So, anyway, everything came into place very well. So, Thank you. I hope the learning will be really good for everybody listening to the program. Yeah, ato nang itagaan, ato nang ihatag ni. Ako sang hangyoon si Sir Darwin nga ako na po'y ma-host sir, na-transfer ang hosting so that na ako ipa-view sa ato ang mga listeners this afternoon, sir. Aron maka-share screen ko, mga kasibya. Okay. Sir Darwin, okay ra? Yes, Ma-transfer ang hosting, sir. Sige, sir. Mag-wait lang ko, sir. Hosting. Yes, ang hosting. Okay, sige. May gani, kabalo kong muuli. Kanya ko din na, ganahan ipa-change. Kasi hindi na siya ganahan i-change ni mo. Kasi, may gani nakaton ko mo change. Delikado kong dili. Sir, kaning Ako sibya. na nauli. Murag nabalhin na ni Ma'am Gigi. Ma'am G, pwede na ka mo ni ma-transfer na ako? Ay, sorry. Wrong. Oh, yes, yan na din mo transfer. Sorry. Alam, lisa di. Ma'am, ato lang sa kuan, ma'am, sa participants. Share screen. Participants, ma'am. Then itap ang akong name, Ma'am Sorry, Gigi, and then make a host. Ma'am G. Participants na po. Naglibong siya ni Angie o ni change Gigi. management, Angie, karon. Naglibong Muna siya siya ni Gigi o Angie.
Kanyo, ni-tap na ko. Kana akong name bomb, then make a host. Sorry ha, murag. Okay ra gyud sir. Dili gani Nakita kaayo ka, ron, Angie? di gani kaayo ron Okay na, problemado ang okay na, ato Miss Angie. programming ron. Sige, Yes. TV is no host. Okay. Okay. Now, paano tayo Naulit pakita? na. Relief Carmen, ko. palihog ko, Carmen. So, atong tagaan si Sir Darwin sa iyang Certificate of Appreciation para sa iyang pagtabang nato sa ato ang programa as resource speaker on change management. Okay. Thank you Sir very Darwin. much, Sir Darwin. Salamat, sir. No, it's a blessing also to be here and matagaan of opportunity to pay it forward because they've been very good people also pareha ni Ma'am Carmen of Mr. Aben nga nakatabang sa nako sa una. So this is also my way of paying it forward. So, salamat. So, Thank you very tabangi sa David pero madaghan-daghan ang iyang tagaan na Sige pa siya pay it forward ni mo. Di pa flash, sabi nato sa on air. Walang kawala na yun, si Sir Darwin. Pero ano the answer, ma'am, sa Facebook nato from Sir Dexter Alegrado. Ang tubag niya for question number 1 and aron masiguro nga siya di madaog kaduhan nag-send. So, kay second correct answer, ma'am. So, yung tubag is connectors, mavens, and salespersons. And because of that, isa ang atong mananaog for the first question. And again, for our listeners nga medyo naglisod pa sa answer kay naminaw ra sila, nada sila sa discussion pero wa sila nag-take down notes, pwede nyo ma-review ang ato karon nga session this afternoon and then maka-send pa mo sa inyong answers after our program. Ganta mo 1 hour extension. Wala na ginagawa extra, 1 hour extension para mag-send sa inyo ha sa mga tubag. Again, ang inyong answer, isend din nyo sa 0949-045-5481 for the second question, third correct answer, and sa last question, ang una nga saktong tubag, mga kasibya. Right now, i-acknowledge din ako sa Sir Edwin Pastrana, kauban sa nato siya karong hapuna through our Zoom episode and session. Sir Edwin, nag-aabot na kita, sir, ngayong hapon. Finally, may hapon ninyo tanan. Mo pay paghuman sa mo start planning na mo sa co-op. Human mi 1:30. Salamat Sir Edwin. Hopefully next week, mag-uban na kitang tanan din sa ato ang atulumanon mga kasibya. So again, alas 2:01 naman sa kahaponon mga kasibya. Pagpasalamat ko sa tanang miuban nato karong hapon sa bisag asang bahin man mo sa tibuok kalibutan natin mga listeners nga di lang taga Sugbo na sa kauluhan, na sa gawas sa nasod. I know mga listeners nato from Australia, Singapore, musubay pa din nato og sa uban pang bahin sa kalibutan. Again, for Ken winners nga sige pug atang sa ato ang episode every week. Thank you very much. Ma'am Gigi, hopefully next month nakauban na sad ka namo no sa first Saturday at sa Negosyo Ta Bai. Si Ma'am Lingling, si Sir Edwin, si Ma'am Carmen, nagawas na una ganiha. Si Sir Devin Sad and also Sir Darwin Moises for gracing this afternoon no ato ang episode ug sa daghan kayo nga nakatunan nato sa lain na pod nato nga lessons on air din sa Negosyo Ta Bai. Sangan sa tumakaubanan sa Sibya TV, kauban sad ang Department of Labor and Employment, lakip na usab ang USC-KNN. Ako si Angie Saniel ug maayong hapon kanatong tanan mga kasibya. May hapon.